Pabugnotan nyo ba de? O lagi guys, sumo labog kayo magsigpabukid. Sige ba di, pasugdan na punta. Nagmangad to mo, na may mga kwarta. Ay badi na di kaila de badi makatabang badi makalaag tabang. Limot ate mong busing badi. Ay, oo, dahil no. Sa may langanan na to, tana. Tara. Kana ba? Na? Taysa, asam na to, pangitaon siya. Isudpot ba din sa ilad yung balay? Waro! Uy, boss! Kumusta ka, boss? Uy! Napunta mo dire? Boss, nakita yung ni boss. Unsa man na? Boss, paglaang tarong na, boss. Kaya papabugnaw tarong, boss. Kaya Init mo yung panahon, boss. Panahon. Sige, kainit yung panahon, tara. Tara. Oh, pesa. Kung man may mga kwarta no? Wala. O, gunit mo na ko. Bebe! Tapos ang mga ilan. Nababaw na guys. Tama tayo. Tapos na sa boss. A few moments later. Nabukaw naman ko yung bataan namin sa atulog. Nagawa, kung bataan na oy. Sila mo, kumununing nag-iskit ko direct. So, Naanak day mo ha. Karon lang mo. Nakabawas na gud ko ninyo ron. Karon lang mo. Okay na ko ba? badi, asa na mas busing, manguli na ta. Asa man di ay? Abot, wakaw kabalo, pangitaw na to ta. Badi, manguli na tayo ta, badi, kinangita mas busing. Sige, basin ngita to master. Asa na mas busing mo na to lapitan. Nara man to dirigay na. Badi, gigutom naman ko badi. Umuwi na ta badi. Ta, Umuwi na to si Busing. Pangitaon. Badi, aman mas busing. Asa man di ay? Na, patay na, basing niuli na to. Patay, wala pa tayo kwarta ni. Na, patay na.